Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tawo sa sinagoga, "Apan sultihan ko kamo niini: Ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria." Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagsulti ni Hesus nga ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, unya sa uban gani ani nga version sa gospel, dili dawaton sa iyang kaugalingong panimalay, murag masinati gid na natong tanan kon magsangyaw tas pulong sa Ginoo or buhat sa Ginoo, unya mo sikat ta ngadto sa mga tawo nga lain kana bang panagsara kakita nato. Siguro gyud nga dunay dakong kalainan ang pagtratar nato sa atong mga kaning kanang kuyog sa balay. Pras nako kuyog dinhi sa parokya, kay bisan asa kong parokyaha mo adto nga kanang layo, pinicturay dayon inig humag misa. Usahay pa mura pag moaksyog stampede mo nang kuano na lang, tawag na lang pulis aron mapalayo sa crowd kay mag-ilog yung pa-picture. Pero dinhi sa atong parokya na di naman gani managad dito, di na managad oy, kanang mura lagwa ana. Na ako'y duha ka napamalandungan ani kay naa man sa membro sa atong panimalay nga maunongon kayo, naa sa mga tao dinhi nga maunongon sad kayo, mao gyud mo silbi. Dili man kadtong nagpa-picture mao'y makahibaw sa atong problema, di ba? Ang naa mas duol katong gapa-picture, sige ra man tog picture picture, human nato wa naman. Pero ang naas duol nato, naa say mga tao nga mounong kana bang makig damayay gud ba kung unsay mahitabo. Dili sad katong gapa-picture picture, dili sad katong gasigi og kunuhay gukod-gukod, kay mga wa ra man to sila. Pero ang pinakaimportante dinhi para nako, para sa usa ka magsasangyaw sama ni Kristo, nga dili unta ta mag-agad nga daygon tag maayo, dawaton ta aron madasig sa pagsangyaw or madasig sa pagbuhat og maayo. Pras ninyo ba mga ginikanan pananglitan? Kanang inyong mga anak, di man gyud na mudayeg kay ninyo. Tagsa ra kayong anak mudayeg oy, sa ginikanan. Kusog na sila mudayeg og mga artista, mga kanang mga celebrities. Pero ninyo, sana mudayeg. Magdayeg-dayeg lang na kung duna na'y pangayoon. Kibaw na kadaan kung magsige na nagdayeg-dayeg nimo, magsige yung gwapa lagi ka ma, gwapo lagi ka pa. Ana, duna na'y gasunod. Gay tabi. Tabi ana. Mao na'y sagad. Pero ayaw na himo ang rason, mga ginikanan, nga inyong silutan ang inyong anak tungod kay mas gidayeg nila ang laing tao kay kaninyo. Padayon pagbuhat og maayo ngadto sa inyong mga anak. Ako, nasugod ko ka breadwinner sa among pamilya pagka-paralyzed ni Papa. Mga September ba to? Sa to basta tunga-tunga sa 1989 pagka-stroke ni Papa. Hangtod karon, ako gyud mo'y breadwinner sa among pamilya. Hangtod diha nako sa seminaryo, dili tingali financial, ana gyung mga decision making, ana nasakit si mama, nasakit akong manghod, na ospital dagko kay mga bayronon akong maguwang, nasakit, ari gyud hanok nako tanan. Ana. Pero naa sa diha sa akong pamilya ang kanang bugnaw kaayo ang akong paminaw, murag bugnaw kay sila, dili init ang ilang pagdawat sa akong pagkamagsasangyaw. Oh, na bahala na mong mga suko mo diyang pamilyaham. Kay di man jud ko kadungog sa akong mga sakop sa pamilya or mga akong banay. Nga na bang among mga kabanayan ba nga suod gyud nako. Mga Ubod, mga Tabornal nga muhangyo nako nga mag counseling or magpa-recollection. Pero sila ipaspas kay muhangyo sa mga bayrono nila. Murag ang akong kolekta murag mahurot-hurot gyud dito dayog suporta. Kusog kay mangayog para sa ilang kaayuhan, kwarta, uban pa diha. Pero mangayo nga, "Pader, tambagi ko ani, maayo ba ning magpuyo-puyo mi? Maayo ba ning magsugal mi? Maayo ba ning maghubog-hubog mi? Maayo ba ning nga na nagbuwag na mi?" Wa. Pero ang kusog kay dinhi nga kanang schedule murag hapit dili mahurot. Kanang mga laing tao nga wa pa gani ko kaila, maghilak pangdaan, "Pader, tabangi tawag ko, pader." Ana. Mao na siya. Aw para ninyo, kusog kay mo dinhing musimbang. Nagsige day mo hangyo, "Pader, magpa-counseling ko." Wow, eh. Ningon mo na, maura gyapon anad naman tagpaminaw na niya. Ana. Pero rason ba na nga tungod kay bugnaw kaayo ang pagtratar sa akong pamilya about sa akong pagkamagsasangyaw, muhunong kog sangyaw, muhunong kog higugma nila? Dili. Padayon gyud. Mao na si Kristo ni padayon siya. Sangko gyud pagkamatay. Gipatay gyud. Akan ay maghuwat lang sa kog patyon ko. Ana naman gani ni hulga nako nga patyon ko. Kay interesado kay siya sa akong kolekta kaysa akong gisangyaw. Mga almost one month nakadawat kog text, sunod-sunod yun, purting daghanang text message na, "Father, isaad nako nga within 24 hours or karong adlawa patyon ta gyud ka kay ikay hinungdan nga namatay ang akong anak." Ang iyang word, "Namatay ang akong anak, ikay hinungdan patyon ta gyud ka." Nagkakuan ko ning atong mga staff dinhi, nagka kanang murag Domingo man to, mga almost mga 3 Sundays naman tingaling nilabay. Kagubot ko ni sila ngadto daghan na kay sila diha kay namas text message, "Patyon ta gyud ka kay imong ikay hinungdan nga namatay akong anak." Pero wa ko kahibaw nganong ako'y hinungdan, wa man ko'y batang gipatay. Nako ay sa diila na ko ana siya. Ngita lang, nag disturbuhon lang ta ana. Ah, wa man gito madayon og patay, naabot man ta karon. Gahapon naitawag nya, di man ko tigtubag og tawag kay kana ganing gadali man ko, text ray akong tubagon. Pero ambot nganong natintal kog tubag, murag naa jud ingon ako tubag ah. Di akong gitubag. Ingon di siya, "Pader," mura bag naghilak ba babay. "Pader, mga ita kog pasaylo nimo." Nako, nga naman, ako tong bana ang nag-text nimo atong niaging mga adlaw, pero dugay-dugay na gud nga gihulga kang patyon. Ako tong bana, pader, kay tungod man gud sa among anak, kay ang among anak, pader, naaros ospital kay nakakaon ko og ok-ok nya nangitlog ang ok-ok didto sa tutunlan tingal ito bata or tiyan batos bata anang inana ba niya. Ingon gahilak pa gyud nako. Oh yeah, unsa man na siya? Ingon siya nga ang doktor lagi, pader, kay kana ganing ingon nga naipalitong tambal para mapagawas ning mga itlog sa ok-ok. Kamong mga medical people, pwede ba na ang ok-ok mosuod sa bata nga 2 month old, 2 ka buwan ang bata, mosuod na ang ok-ok nga mangitlog dito sa lawom, di mamatay? Yan ko, ah, imposibliha sa dana nako. Oh, sige lang anak ko. In siya, "Pader, di amang gani ang doktor." Di akong giistorya doktor, "Pader, ako ang doktor sa bata," pero wa musulti kisay nga sa bata ana mo tong giistorya ko niya mo lagi. "Pader, naipalitonong tambal, ako ra man tay mo libre ani, pero galisod sa ko, pader, kay di ara ko diri sa kuan." Wa po kibaw asa sila. Ang ako nahinumduman, Santander man to yang gisulti nya nako. Nya unsa may mahimo na to ana, dok? Siya, "Paliton lagi ning tambal, pader." Nako, sige, kay gadali naman ko kay padong nako magmisa. Nako, diri lang kas akong sekretary, kamo nay mag-arrange, kamo nay mag-istorya, kay og unsa gani makatabang ta la. Pinaspasay, sige nang text, sige tawag sila sa Srimi, sige sag atiman, hangtod yun nga na abot gyud punto nga ang kwarta kuno nga kinahanglan nila mga di mo minus sa 5,000, kay ang tambal kuno tag 4,000 kapin. Nya nahibaw-an nila nga di ato kong i-post, nahibaw-an nila nga ang gisulti na ako no sila sa tong ospitalas Davao naman sa SPMC. Unsa to'y address anang SPMC kana? Southern Philippines Medical Center. Nya mo nay nouns bata nga gi padala sa Messenger imo na to, na convince na tagyutay nako, tawagi didto sa SPMC o kanang tuwa bagyoy na admit na pag amot ni tawag ba to sila, pero ni inform man to siya siya asa man mong room sa SPMC. Ningon, "Awa man mi didto kay pag check up namo gipa-refer man mi sa usa ka doktor." So di amis clinic, so naas clinic sa doktor ana nya. Kinahanglan na jud kuno kay tabangon gyud dayon. Ang nagtawag nako ang inahan, nganlan og Melissa Javier. Melissa ba nay mo na iyang naong Melissa Javier. Na karon niabot yung panahon nga nipada siya og GCash number. Asa tong GCash number sa katong atong ipadadaan? Ah, na sila communication kana nga number sa GCash. Angan anak niyang katungan anak niya si sa to I San Joy H mo na iyang number niya. Ang number sa nag-text mo nang nasbabaw si Melissa Javier niya. Karon napadana na to na send na kay dali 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 lagi gyud. Pagka send na didto, ning tawag na pod nga ri sa atong sekretary ni Remy nga dili di ay tambal ang gikinahanglan kay di na madag tambal, operahan niya. Mangayo sila og additional amount, bisan na lang kunog moabot og 10,000, so kuwangag 4,000 ang 6,000. Nya karon kay sige naman yung tawag kay papunan kay emergency kuno hospital. Ngano man ang na emergency nga operahan, naa man nas clinic nya, og operahan moagi pa man nag mga laboratory. Nagduda nako nako, ayaw na nagtubaga. Daghan kayong tawag, daghan kayong text, nadugay ni balik na sad ang hulga. Ingon na sad, unsay dangatan sa tuyo mga text diya. Ma'am Rimi, ana, ay gibutang niya. Asa na? Wa kuno siya laing mabasol ang Ginoo. Tinarong man ning among pagpangayo. Ana. Sana basahala na ninyo. Basta ang ending diha, ako pa'y gibasol, ngano kunong gilimitahan ako ang pagtabang. Ang inyo diyang pagtabang naa day limitasyon. Nya doon na pa nay text nga wa na to diya mabutang, kung unsay mahitabo sa bata, patyon ta gyud ka, Father. Or ang akong bana ni nanganti gyud nga patyon gyud niya sa Father Siano kon unsay dangatan sa among anak, kay siya ang among mabasol nganong namatay among anak. Inana ba? Ngano man kining mga tawhana, kung tinuod man ni, kung tinuod lang ba, ibutang na to, tinuod gina, interesado ra sila sa kwartas pari nga nakolekta in taon gikan ninyo. Sama sad sa akong pipila ka mga membro sa akong banay o sa ako ganing pamilya nga mas interesados ra sila sa kwarta nga akong nadawat nga para sa simbahan, pero di sila interesado nga maminaw og mamalandong sa akong giwali. Sayo na gana ang pari imong ingnon nga patyon tika kung di nini mo punan ang kwarta. Sa to pa, interesado ra sa kwarta sa mapahimuslan, pero dili interesado unsay gitudlo, unsay gisangyaw sa pari og sa propeta. Motos Naaman, interesado ra mas Naaman sa iyang kaugalingon. Pag ingon ni Eliseo, "Tuslo dito suba," ingon dayos Naaman, "Oh, kabati ana yung suba diha, anha kong tuslod, di ko na. Ang akong gusto, mugawas ka diya sa balay, imo kong pandungas imong kamot, imo kong hurim-huriman, nya mawa dayon ang akong kaning sanla." Ano ba, murag bilakro ba nga wa na ko'y effort, wa na ko'y effort niya. Niingon dayto ang iyang sundao, "Sir, nia naman ta dinhi, porti mang layuas atong gibaktas. Unsa kang musunod na lang ka kas gisulti anang propeta?" Follow the words, kana bang sunda ang iyang gisulti, ayaw tong iyang gahom ana. Ani sunod si Naaman, murag napugos ba. Sige tito si Naaman, "Piste biyani eh, animal biyani eh," ana. Sige tito si gana, reluctantly nituslod siya kapito iyang gisunod. Gipugos niya iyang kaugalingon nga mosunod, dili mangayo lang, mosunod. Ug unsay resulta? Naayo siya, naayo siya kay nisunod man. So ang Ginoo nato, in relasyon nato, ang importante mosunod ta, dili lang kay mangayo. Ang pagsunod mo na ingos Kristo, daghan man din sanlahon way naayo, kay nga naman sige ra magpangayo, wa man mosunod. Daghan mang mga biyudang galisod og kaon panahon ni propeta sa to Elias, pero way naayo, way giadto ni Elias. Nga naman igo ra mang mangayo, di man mosunod. Una sa akong naobserbahan sa akong mga kabanay, kanang magsigilag pangayo nako, nag-anam gyud kaut-ot ang kinabuhi, nasudlag mga bisyo, nasudlan wa nagilami ba, wa sila gikahatag nga maayos katilingban. Pero sa akong mga igagaw, sa akong membros pamilya, akong mga igsuon, mga pag-umangkon nga dili lang mangayo, moalagad nako, maminaw nako, isip pari ba, ninindot sa dangilang kinabuhi. Muna maluoy ko sa akong mga suod sa pamilya or suod sa akong banay nga magsigilag pangayo, nga nag-anam na noog kaut-ot ang kinabuhi. Kita kung magsigilan tag pangayo sa Ginoo, Maut-ot atong kinabuhi. Naka ni sila, sinan ka, ang pari nga nihatag nag 6,000, munas ginhawa man natong dupa-dupa ana dinhi, may makakuha din ta ng 6,000. Ang ato lang ang pagtabang lang yun ba. Mao pa hinoy ingnon nga kundi ni nimo punan, patyon tikag mamatay ni akong anak. Unsang klasiha sa pagka online parishioner? Online parishioner pag gina. Hala kamong naas taga Davao, i-check ko no ninyo diha anang sana SPMC ug naa ba dihay ni pa-enroll nga or nagpa check up nga ang mama ginganlan og Melissa Javier or naa bay Javier diha. Ana nga kuan nya, asa na nga clinic gi-refer nya? Kanang naang mga detective, kamao man mong mo search anang mga GCash tingali kay nag-enroll man na diha sa GCash, kanang kuan, kanang numero ha. I-check na ninyo si ay sa to Aisan ana, oh, sa dingan na, oh, Aisan Joy, kanang nambira 0951 188 5644. Kinsa gitinuod tag iyag, asang address ana, dak para guna ninyo. Kita pa'y hulgaon diring patyon inana ba. Kuan kaayo no ang mga tao ba, mo ni gitawag sila og mga scammer. Nya bag-o ning style sa scammer, haguan gyud og blackmail ang tao nga gusto ni, gitawag ni sila sa dog terorista. Small scale of terrorism. Kada bang ingnon ang mga dagkong kompanya na nakoy bumbang gibutang diha sa inyong tindahan ug di ka mohatag aning 2 million karong hapon, pabuthon ko ni. Hatag na 2 million. Mao na mga terorista. Si Kristo wa ma-terrorize. Giingnan siya, "Hunong diag tabi. Kay di ka mohunong, patyon ka namo." Ah, sige, og tabo si Kristo, patay noon. So ang dami na lang ko ninyo daag lungon siguro kay basig og mga few days from now, naabay pareha atong kang Governor Digamo ba nga mokalit lagso diha niya, magdag Armalite niya, rakrakan dayon niya, tuwa man ko sa opisina galigkod, maunag kamatay ang mga sekretary na mao man to'y nahitabo ang mga four piece in town nga nang hatag ginana, mo'y unang nangamatay. Ingon ana man ang kabangis sa kalibutan, pero dili na lang ta diha mahadlok. Importante gamiton tas Ginoo pagsangyaw sa maing balita. Mao na nga unsa to'y giingon sa atong salmo? Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Oh, kanus ako makaatubang kanimo. Ah, sige, sad-sari ko ninyong patyon, dugay na ra ba kong giuhaw sa buhi nga Dios. Ah, adto day ko sa langit. Ah, kanindot ana, di ba? Kamo dinhi mabilin mo, kamoy tiwas anang kumbinto. Kamo sa mga online parishioners, mamatay gani ko ugma kay naay mo pusil nako dire. Palihog lang hangyo nako para malangit mo. Hutda gid ta og palit ang remaining slots. Bitaw, ang kaning tanang slots nga gibaligya karon, naman tay slot nga SBF DAG. Oh, ang atong halin aning atong SBF DAG tag 500 ra man eh, niabot na gahapon og 8,681 ka slots. Ah, pakpak. Ang kasog mamatay ko karong gabi eh, naapay 67,319 ka slots. So, hutda in taon palit para di na maproblema ang gasunod na kong pari dinhi unsaon pagtiwas ng kumbinto, kay mao man ni ang budget para sa kumbinto niya. Nasa tay bagong slot para ni sa atong pista dinhi, katong GPHJ, God's Protection, Healing and Joy nga slot, tag 100 ra man eh, naatay 45,000 nga gibaligya sugod gahapon nya, nahalinan sa tagahapon og 274 slots. Pakpak na natay halin nya, napa man ni 44,726. Halahot dan ninyo palit kon itumba ko karong gabi eh. Kay ako adto na ko sa langit, maglantaw-lantaw lang ko ninyo dinhi. Ambot kag di ba ka sa ko maimpierno no, pero murag basin pag malangit ko. Ana. Mga igsoon, dinhis kalibutan sa tinud-anay kining katagilungsod, pasabot ani ni Kristo, ang taga-kalibutan. Ang taga-kalibutan dili mudawat sa Ginoo. Nianhi ang Ginoo sa kalibutan sa iyang katawhan, apan gipatay siya sa iyang kaugalingong katawhan dinhis kalibutan. Mao na kanang nahigugmas kalibutan, nahigugma anang kwarta, kaning mga bisyo, kaning mga bahandi, gahom aning kalibutana, mupatay gina sila. Nya kita nga nangandoy sa kaluwasan sa kalag ug sa pagsud sa langit, di kita mahadlok patyon aning kalibutana kay agianan ra man ni, dili man ni nato lungsod kung dili agianan padung sa atong lungsod nga mao ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao na ay ko ninyo hadlok-hadloka anang patyon tika, okay ra gyud anytime. Kadawat pa mo'g 6,000, kamo pa'y manghulga. Sige, manindog na ta mga patyonon.